Hi guys, good morning and welcome back again sa mong channel, Kin and Kim Burato Vlog. Kamerang duha daris Kim kay to pa sila kuya gi. Pasilong panilag mga buhion. Ja guys, karon mo ato day mis merkado kumis gabre kay mo palit ni og isdang subaon para daray idugang na mas kanay. Idugang na mo dari sa ko ang nanay. Jang ko birthday. Mo man magsabang nanay nga nami ikuan ni ja. Salamat ka Matisa sa imong gihatag para sa birthday nanay. Thank you, Matisa. Love you. Bili na mo mga bebe kem-kem kay. Magbili rami. Sa kanin cellphone hara ni charge dito, guys. Patanaw naman namin nagbalit sa mga palit sa isda. Kanin cellphone ha ibili, di mo kita pangluto kay ang cellphone tali lubat naman. Kita data dito, guys. Sa patanaw naman sa mga luto na ang mga tuo na madari. Kita tanto, guys. May ang imong kuan ng gab. May lami na sugbaan po, lami man sugbaan po. Hi An. Dapat na lami po na sugbaan. No. Mangke. Sa may mo. Isda. Awas isda na po yung isda. Bangus. Isda naman nun, guys. Pila ka buok? Apa? Lami agi lang pichay 16. Diyan marami na isog ba? Kay manok guys ta. Kay mga sagol sa pansit. Pangsagol na sa pansit. Parihara ka ba ano? Parihara man good. Sagol to na mas pansit guys ta. Palit na may isda guys. Palit na may darig ibutang sa sumba. Kamatis og kapili. Ano na kamatis no? Luy ah. Ato naman ni luy ano gahapon. Palit tayo mag luy gahapon yes tusubay. Pili lang mag luy kay cute tabat pang luy Kapalit na may isda guys diya. Kaya sang isaksak ang silpon kay talilubat na wa na tay gamiton unsa inig. Wang nanay. Kita lang ta unsa guys ug mapuno na ning silpon. Sa ni isaksak ka ridget. Na guys, ang birthday ni Mother Earth. Birthday. Isang cake di ay. Wow, big cake ni nanay guys. Ano na may akaso? Wow. Happy birthday dali from Dr. Ratima. Ay, tutos lo ka dance. Tay mama, tag isang sign. Unsa nagatara ni kanon unsa day hap atani tabangag hab-hab. Ayaw. Ito ba? Uri lang isus ginugwa ka bata ang parang naog cake. Smile mga bata. Smile, smile. Manay amo ni nanay guys, si Dr. Timaan. Mas dawis. Happy birthday, mga nogring. Happy birthday, ang mga nog ming. Happy birthday, mga nog ming. Nagdokat chikiting. Hala, cake, may zungi ka, di man luto. Hala, that's why kin. Kanala dali. Nom. Diyan nang agaw guys si Gian. Agaw ni Kim. Kumbati day lama Guys, nahuman na may pangluto dari. Wala man na mabidyo ganha pag kanang luto kay gi-charge lagi ning cellphone. Kay adobo dia. Kay adobo guys. Ja gato pang pansit di Yeah. Okay, boss, nanay nagluto may dari. Hindi pa iga to guys. Nada pa yung mga isdang sinugba. Yeah. Hara ni panjunon ron. Tadan! Guys, agatang sinugba. Wow, itong sinugba guys. Yan sila guys. Happy birthday, Mother Earth! Napasalamat kami Ginoo tungod sa dakong kaayon ug ang kalanon nga nag-atiman imo ang tanan ikaw lamang salamat kanta
Dalaygon nga amahan na niya kami karon Ginoo sa talad kananan magpasalamat nimong blessing naghatag kanamo nga among gipahinuod sa among igsuon nga si Teodulas sa imong 59 karong adlaw. Hinausang ta Ginoo tuigan. Nabasbog siyang panglawas taas nga kinabuhi uban siyang mga anak ug iyang kapikas sa kinabuhi. Tamangi siya Ginoo, tagi kami og maayong pagpuyo ug ihari ang gugma sa among tagsa-tagsa kakasing-kasing. Aron kami Ginoo magpuyo nga magmulinaw dinhi sa kalibutan. Ug pasaylo kami sa among mga sala sa ngalan ni Hesus nga among maluwas amin. Ang namo nakas mga langit. Pagdaygon ang imong ngalan umabot ka namong imong gingaran matuman Ginoo ang imong pagbuti ni sayo tamin sa langit. Ang kaluno mo sa matag adlaw, ihatag ka na mo kung adlaw, pasalo kami sa masala, may nga pasaylo kami. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya atong Ginoong Dios mangkaskwenta ng bulan ng sambung sa mga si Hesus. Kasi Diyos, sige po kami masala ka na sa Diyos. Espiritu Santo. Amen. Happy Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Sa tunay. May God ever bless you. May God ever bless you. May God ever bless you. Happy birthday to you. Happy 59th birthday, Nay. Hara man tong lighter. Asa na tong lighter? Di awang, nangawang ko gahapon. Boy, nawang. Ag lighter pa. Sige dali. Sige. Hala, wa man na daigi na tag kuan, fountain. La sige. Happy birthday. Ato sa iwis na yung nagsilaob ng sama pahak ang ng buhok. Ang sinanay lo ila mapahingipon. Happy birthday, Mother Earth! Yay! More years to come. Don't cry, Mother. Dagan katuigan nga. Lako ba, di ka mga Sige na Sige ron. Happy birthday to you. Ojo pa na imong kandiha. Ojo. Yehey! Nga mga anak mo. Wakay boss nanay, di wakay boss nanay nga na may giandam dari murag baliwa datos bay. Tinga sus nanay. Sige na mo nay, pagana mo. Nay, pagana nay. Sige na kung bati mga. Nay, panguna mo day ko tsara. Lato, nay day. Ara magduha ka batang gagmay, hala malipay yung tatong magkuan og kuan. Agduha ka batang gagmay. Bali. Apa mo, may Sige na, sige na, day. Agduha ka bata ba si Elia? Tuwas ubos nagkaankaan og kuan. Pastilan. Sige na. Nabusog naman sa dato lagi wa lagi pa kay bao. Kasi, wakay boss nanay guys nga nami gamay nga gi kuan ni Jack. Thank you so much Mate sa imong i-surprise ni nanay arang lipad sa kaadyo. Nay man sa man kas naghatag na ning imong pa-surprise. Tagadi man na. Naghatag sa Lagi naghatag. Oh, jugad ko ma. Tagaan ko sa kansan kinabuhi karon pa ko nakakuag cake. Ha? Salamat kay Mahigam na gadyo ng muhatag nimo. Wa ma. Sa kailan manay kay magakwarta tag sunod ka na imong ipon natang patauran. Sunod birthday atong patauran ngipon. Manghungam sa laman tas tabaw ron. Inaw nakalang karon pa ko naka uno Wala, tayo karon may nako katuig. Sa una mag-birthday ni. Ihawan akong tayo sa kabukmanok, kakurusan ang kangkang Oh, pasalamat. Dugo sa manok. Mong birthday day. Inotay. Birthday na nga tayo Ay, sa mas may nanay karon pa kwan. jud sa kad kakuan og cake guys. Kay kami pud law po sa unang mag-birthday mi may cake. Da so sinigwa. Lagi lingkod nay. Nandari ko rin latagpan o ka ng pansit. Lipay ng mga bata. Sige na, pangalan mo. Para pag malaki des kawas, dali na mo. So dila guys, dili hila dari. Nga una dili hila dari siguro. Dali na mo pa. Ba, dali na ba? Ha, masala sa mi. Dali na, dai, pangalan mo dai.
Wa kay boss na nay arang gadyan jang keratang di na may cake dar lamisan dyan na may ngani ja. Nanay. Na may nanay. Ala. Ano nay, smile like atang picture nay. Nung tako. Sa daw gus kalipay. Wala gyud kuan. Dahil gusto ka. Sa Diyos kalipay nga nabitaw ko mo ka sa Diyos kalipay. Karon pa taos na nay guys nakakuan og kanang naikik. Salamat sa kadyo mati sa imong gipa. Surprise ni nanay arang gadang lipad ja. Mga antanin jo guys, di arang favorite ng kuan nay, favorite ng duko. Daingan po ginang tatay nga. Kilig na birthday siyang Gabriel. Kaya po skin Bugay po kang papang birthday. Abril karong sunod na kuan. Akang gael 13 kang papa 31 ka pa? 31 yung birthday? Unaw-una ka. 35 ko no guys, ang birthday Gabriel. Kanina kay kutasan. Mga tanin jo guys, manito tanin jo ha. Happy birthday Mother Ano Earth. pa natuon ko ko? Kubaw. Dani ba? Guys, sumamugod kay boss na nga namin surprise. Nagpansit pag sila dito sa ubus. Nagdubli ka mang pansit. Muna naman ipanghatod sa mga silingan ninja. Nga na namin dari guys. Simple ragad kay. Wala kita magsabang na birthday laging kuan mother. Pero ma-surprise ko sila. Karon pa taon nila ka. Kuan cake. Amaday birthday ni nanay. Kim. Wala ka nasabang ni nanay bi. Walang sabang nanay. Iyan birthday mo papa. Wait ni nanay. Eat na lang. Natumas ubos guys, nagkankaan og kuas Ilia pansit. Napod cake. Wow, napod cake. Pagpatitukin ka din eh. Tangan sa cake. Idi boy. Boy, dali. Idi boy. Mga na dito. Anak buwak. Dahil ka na nagapahid-pahid na. Ay sing man na bibi ko. Nag-eat na day kag rice. Anak naman na jagkaan na tus ubos guys. Sa kay bawo lagi di ami dari kuan. Karang lipad sa taong nanay, karon pan taon na nakakuha cake lagi in taon. Salamat kaajo. Lagi. Nay ginagmay. Kani lagi taong atong Amo. Ada ko ni din sa kamo po. Tega regalo sang amo guys, tong Dr. Atimaan. Wow, lami bi. Wow, sana all. Minsan makas nag-give na dai Lia. Thank you. Wakin ko no ikwa. Wow, ami kayo? Lami. Ano makitag pangag. Sagdila man ang pangag kay ato na lang alid-agi pos kanding. Alidas kanding mo na. Anak ngipon kay di mapukas mail haligi. Zian, nganong nawahi man ka Zian, dali na. Agka-team ni Elian na si pangumot na tog cake sa abos. Nangomot. Bibi na mo, nangomot. Oy, natime na tito. Kuya, dali na kuya. Tay, ha? Di ba na pawahi-wahi man ka? Karong sunod guys, si tatay mo 60 na ni November. Ag sinanay po mo 60 na po ni sunod March. Hindi mo eh. Ay, ako pre na kay kon. Pagkain ka, tapos ikaw. Panganam ko. Saglaman. Okay na ba? Okay na. Okay na. Parang Loy na busa magsinilas. Okay ra lang saya sa kuan. Manang ijaan guys. Kita ni sa tibaling. Tapos gawas. Kita na balik. Makakita ni sa Dani. Salamat ko no kaadto mate sa Katilaw me. siyempre yung naimaduhon na ginani da dari ta sungsung da. Basta kay naa. Ay, silupin dahil kaya Silupin. kaya gasas Katong nay gamay. Dara nay oh. Dakay Nay. sila si Nimang. Dara. Maarang nay. Boy dali na. Anda. Naginay ko kaya nang kuan. Salamat po. Salamat. Dali nay. Salamat. Dadig gamay. Dadig nga rin. Pinagpang tao. Mabutong tas dagang katuigan ako tiguang naman ko. Another ko na po nay tuig. Salamat tas. Ginoo kay tagaan patanin sa lain katuig sa kinabuhi. Wala mapudi bawin ang no. Arang. Mindo ko. Ay, 20. 20 mong edad nay. Ako. Kaandit nga bata. Salamat. Inay. Salamat. Salamat. Dire. Ha? Ako uminom. Iinom ko.
Tatay. Sinong barag favorite ni tatay? What's that? Ay, salamat ka. Years na 59. Inayin na nalaga. Huwang na, pangag na. Di manggod. Ako na manggod sa nga na. Ay ate. Asa ka sa yung happy birthday. Ate Dele. Daling. 59 na edad ni nanay. Ako ka kanus ang mga years na Kano sa imong birthday di boy? hindi na kumutugan. Nga na di magamutungan. Teka muna. How many years or how many months? Na, insa lagi ka People, how many days? insa lagi kang tuiga kay basig regaluhan ka tagbaki. Di na ko magkano. Di na ko parigalo. Pagkaon na lang. Di sa Alex. My father. Go Felix. Ang pinagwapo sa karang Go Felix. Tatay. Amigo wala si Diboy guys ha. Hello! Di ana lokos. Nalokos imong nanay dari. Oh yaya. Daya. Dekik. Hindi boy, dali na pagkana, luto. Nalokos. Ito na iliyakim. Yawa, murag pulis. Gaw. Murag pulis, oh. Ito dali agaw. Murag din na pulis na. Happy birthday kay. Manta guys, dahil sinong pa dawa ka nagamu eh. Na. 40 na ni kapin siguro. Ano, tay, happy birthday tay. Hala ato ko. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Kamu dugtong. Kami dugtong. Balaging kamu dugtong lagi. Atay, ikaw ra dugtong. Ako rin bakran. Sige. Happy birthday to you. Adyo sa mo inom sa ko. Inom sa. Anong naipawir? Bastilan. Go. Sige, tagak na. Bitaw, Namangat sinanay ni Diboy guys. Di bitay ko na rin. Sino sa bitaw ko? Da guys, mora na yung video karong adlaw guys, daya dapat daghang nangasalin. Eh sugo sinug ba dapat hindi boy panikaon kay nagkuan pa nagsipan sa istorya, kanta-kanta pa si daring kuan. Tubang nila rin kanta-kanta. Diyan ay minsan magkas naghatag na rin nag-surprise. Salamat Ako. ma'am sa imong gihatag ng birthday-han. Mao lagi nga sa buhok ng kinabuhi karon ko magka-cake. Marang nga lipajang nanay guys. Wa ko magdahom nga pagsuad nga ganina nga atnas ko kay isang birthday namay nanay di ba gikulbaan. Hala no, ako rin Ano sa ko mo sa naginat ko sa gawa. Allah, namay gihanda sang anak. Wa kay bawas nanay nga nami handa. Mula kaingon si Zara tukos ubos nagsilingkod at tanaw ni Jarang kaingon si Zara nga bas ako sa una kay mag-birthday nanay kay haman dadan dadtog unsay hamada magdakong soft drinks nga na dadto agad ko nagana. Ako magsaba nga na ko ikuan sa ibabaw mo na naman sang itawag. Tinga sa pagsudar niya na may naka display da ring cake nga happy birthday nanay. Sarang birthday kang Gabriel. Pagdalo nas cake nanay man ko na. tatay, Kalbaan si nanay guys. Tagdala man ay kay atara nang butang nga nagipon imong ipon. Kiraman. Tagdala gwapa maghapon na. Guys no. Ito guys. More birthdays pa mabot nimo nay. Happy birthday. Enjoy your day, cha. Tomorrow na tomorrow na again. Salamat ta sa Ginoo nga na ining hatag natag ingani nga surprise. Salamat ka Jumate sa imong gihatag aron ka ni padang nanay. Sakad-sikad karon pa jud mi nakakuha ngani nga imong hatag og pang birthday. Salamat ka Adjo. Daghan ka jud mo nang mahal na mo. Salamat ka Adjo ninyong tanan. Sa mga silent viewers na mo na sa mga viewers, salamat ka Adjo. Thank you pad Adjo Ate Josephine da ni Ma'am. Di na naman hinganlan nag-uban basta kay baw na mo kinsa mo. Ni Ma'am Tessa, thank you so much sa imong gihatag. Ja guys, taas na mag among video.
Dani na laman tama nagang video guys. Daghan ka tong salamat sa inyong pagtanaw sa Thank you mga po sa inyo po, ma'am. Ma'am, thank you po. salamat ka sa inyong pagtanaw sa matag adlaw na mag-i-upload. Daghan ka tong salamat sa inyong pag-uban namo sa kanunay nang kuan ninyo guys. Ag katong hanggingan ninyo nga sa taon ninyo ilakto diha kay kaybaw namo sa mga purpose na puhon Kanaman among po na, kita. ma'am. Labanan natin ng tukso na samsyo misira sa pagmamahal. Mo jud correct si kay Diboy labanan ang tukso kay aron di mga tukso. Mo na yun guys ang tukso mo jud na makagubas pamilya. So labanan ang tukso. Hoy bis mapaalam na ta. Tika muna. Ay kamuna de ko no. Sige. Gele ko. Say, ay ma'am, sa kalalo po, mula ng madama. Ja, pastilan. Pagkatan. Salamat. Si tatay guys, niwang itaw. Pastilan lagi. Bukaan lagi tarong na naminsing na diyan. Oy, na may kurot pagi. Ja guys, mora na yung video rong adlaw guys. Oh, nano mo kanta pa sige ko. Yan mo ng pag-asa. Pastilan. Tatay. Buhay ko. Luwi labas tatay. Niwang pud guys. Mura pag tatay ng speakers, niwang. Ay, nagkanta. Hiram lang bawa. Kanara. Ang igagaw guys, mo pa may pagmata. Mara na yung video karong adlaw guys, kaya aran ng taas sa kaadyo. Daghan ka tong salamat sa inyong kanunay pagtanaw. More viewers pa ta guys. Nanginat ko nga daghan pag diday. Salamat day kadyo sa inyong pag-subscribe na mo. Salamat kasi kadyo ning abot naman day mig 3,000. Hoy, ginako ako kay bawo guys 3,000 kape naman day among subscriber. Salamat sa kadyo ninyong tanan. Mo ko nagdahom mo abot og 3,000. Kaya kahalaman ka, sige naman dyan mag-upload, sige upload kay bawa naman dyan, kay bawa man ka dyan mo kung sa'yo mo. Kuhan nga naman sige mag-upload, nagkamot lagi taon min ka, kada adlaw nga maka-upload mi. Salamat ka Diyos mga nag-subscribe diha sa mga bagong subscriber na mo. Salamat ka Diyos ninyo sa itong pag-subscribe na mo, nakabulo-bulo naman ko eh. Salamat ka Diyos sa itong pag-subscribe na mo guys, daghan-daghan, kasi ka Diyos salamat nga. God bless ninyong tanan, amping mo kanunay. Ug mara to, magkita-kita na pata sa among another videos nga mga i-upload nan sa mga si Diboy. Ja guys, mara na among video karong adlaw. Happy birthday nay. Lipay yung tawag hanginahan. Ja guys, bye guys. Kita na pata sunod. Nay. Nay. Bye na kila. Bye guys. Bye! See you na po sa mga another videos. Ugma! Bye, day! Bye-bye na, bye-bye! Bye! Among binasi, guys! Bye! See you na po, ugma, guys!